Sneakage King. Ayon and welcome to my channel. And today is sus nang lakaw. Wa pagalit ko naka-introduce so nabuang na nang izahay upang lakaw. Pag-introduce pa na welcome to my channel. Wala nang lakaw na marog. Oh, kanang adto na mo. Sus Ginoo. Kitsa na may vlog ani nang lakaw. Kaya mo sud na dai mo. Sige, panood na naman mo bijain. Bijain na naman ko ari. Ito guys naanad naman po kubiyaan. Unsa karon na nahabilin si kanang April unsa na si Good morning, Bart. Good morning. Atay ng lakaw ko. Sus, naputi star ato ga. Ako na pagnon kay wala ko ika-vlog kay nang lakaw. 20 minutes later. Guys, naari ko diri sa ari nagstambay-stambay kay nagpabugnaw sa naman sila mga kauban nagtrabaho nang-arty na kay padung naman po ni sila musod og trabaho naman ay nang-arty na ni sila. Ang siya sa likod mang lipstick, mga daghana sa mga kuan ni mga baji no. Sa mga tubangan ay sig tagaw-taw. Ay sig tagaw-taw na sa tubangan. Gaunsa man ni sila? Nanguha kilay si Ma'am Jessica na si Lalay ay kasing tagaw-taw ay sig tagaw-taw uwagang dako si Star di ay ikaw manggod na wala si paring Nestor mana may sarap si Ja. Yan nagpiling kung mabuwagan, inasarap. Buwagan kanusa pa nabuwagan sa iyang asawa. Feeling siya naman yung kung mabuwagan, di siya mabuwagan. Ay, ito si Star. Oh? Kuhan si Star para makita yung mga gwapo ba? Kaya kasi mahalin tagtag. O beta na yung magipangandoy na mahalin kag-usap. Pero no, nangarati na sila na palit ko ng tiki-tiki si Star. Yasan tiki-tiki, mong tik-tik day Star. Diba sa una kay tik-tik ko na kasi sa ano. Hindi man? Tik-tik ko. Ano kayo? Bot-bot. Ano kayo? Maho o kang lagay. Pero, bunyi na sa una. Gibuni ko na si Star ka rin tawag mo na gibuni. Bunyi ko snaw. Kinakatulan. Di ba sa bugan? Apil bugan, pero yung puti man. Nakaroon. Ay, Nakaroon ang wala kay buni ron. na, puti na kayo. Di siguro. Kung ako Ako ninyo, siguro kagbuan ano sa kanang bread. kung ako ninyo, magpabuni mo sa inyong bugan na rin puti. Uy sigbak ko. Segarang way bunis bugan. Himputi lagi pero gatapa-tapa po, gatapa-tapa. Kanang mga bayan na studio. Unsa? Mga itom na bugan. Kung itom ko nagbuga di ako gaingon ato kaning nasa tubangan ninyo. Mo na gaingon nga mga Puti pagbugas ka ba? buang bunutat. Kani ko mga bayi sa likod. Mga itom ko bugan buang lagi. Star ikaw ta kinaputian kag bugan. Nah, puti kayo eh. Puti lagi pero gatapa-tapa. Tungod sa buni. Mamaw sa ungipon ka puti ah. Bot-bot. Ito, hindi ka tao. Ito, nagpagdang na gana.
Kami mga laki. Dahil ras bae. Bae, ilaha. Mangihi sila, mag-agis kanal. Unsa Johan mo Kami ha? mag-agi mas tubo. Oh, mas umot niya mo aga sa ilaha. Oh, Di ako gingon na ta kanina lagi. mineral. Oh, kanal lagi pero mo yung ampay ang kanal. Ay man kanala kay gihinluan man ang ilaha uban kiwa. Pasagdan na rato dahil kugon. Nangitom na gud. Wala ka sa kagubog tan hubog kay mo tubig ta. Oh, magahubog din ni guys. Thank you din sa sponsor. Ilawan sa ni guys. Kaya kay bawal Kani mo ni. kay di na sponsor. Di din sponsor eh. Ay makuan ko. Sponsor na labik ko. Oh, sponsor na sa Bikyo. Na, nata yung video. Ay chicks oh. Ang gapa ha, chicks. Mo na Labay. chicks. Grabe gapa ha, chicks. Kanang guard bitaw ka barog. Chicks man guna. Chicks na. Patay sa kang agi ron. Chicks bitaw na. Ang gabarog, chicks na. Nagkatog na nga ha, ito. Mo na nanay na mo. 20 minutes later. Ang sudlo sa Tenerife Republika na nagkakapi man sa Ratio. Hi, te! Just daan na si Kurcho na eh. Hi, te! Kumusta naman ka, te? Kibaw ka tindong na jud ko ani kay naibawaan ng mga pika. Wa na sila ka duty karon break, break nila unsa mo bitang sud ko ni kay break nila ba. Unsa nangapi lagi sila asa day siya Timidilin. Di op day siya Timidilin. Unsa kinalamian nilang pangapi. Kay break man nilang duha. Hoy! Oh, starting tomorrow ti natin. Mura gusto ko makahibaw natin. Starting tomorrow, our schedule, our time. Your time is losing it. Bitaw ang time na day ugma is alas 7 na. Maadyo kay ron sa duta manguli kay arang mingawa pod alas 8 ta oy. Unsa salamat ta kay sa na ta mo out. Kay og alas 8 sa gabi mo out. Unsa mo tao kakarsi-karsi raman. Di dyan may kasakay. Why sakyan na? Oh, wa ko'y sakyanan sila ni mga talag dyan. Wow. Naliman ba day kani ati Kuri nga na naman sa in fairness. Unsa kanang Nanay mo ka, okay. para- makauli ra jud kag sayo anak te. Oo. Nanay mo kaya para di ka magbunda. Ako harap ka rin. Kau na sir kids. Di ko te kay ipalabon na okay ra magutman ko te basta kamo di laman. Yo, ini tidak sila. Unsa kanang muuli nako Ako na sir kay basig. kay mubundak rukuan. Sa muuli nako guys. Bye-bye sa lamang pud mo. Bye-bye. Bye-bye. Ay guys, nadi ko aring boarding house unsa wala po koy lingaw, mangita na po kog lingaw ron unsa namay nakita no nga magkabo dai pud og tubig are aring boarding house. Kuan ni si kuno isang magandang dilag. Ang niya si Antoinette kinsa to mga nangita og uyabon diha na si Antoinette are asa pa mo na ni unit nga ni Antoinette nga kamao ba dyan na siya mo kabog tubig bisan pag usa ka bamer pasaano ang tanawan na ninyo unsa ha pasaano na niya. The shout out ko ni Hana Ukon. Ug na pa si Hana ni silang duha ni magkabog tubig. Kung Hana dili si Tunit kay manglaban naman po ni sure kung manglaban na po siguro ni. Nawa. Mumuot ko ni ang ipang vlog. No, kinabutan
anan ba dyan si Tunit? Oh, dahil wala na siyang tubig. Ari na to eh. Di lagi. Wow, kang gwapa, bitaw ka. No. Di man ninyo makita yung full nga face. Kaya katalikod man siya, pero hawa mangita mo kong picture niya nga ipa front na to ani. Woy. Magkadaog di ka na nit. Aw. Dama ora good pud to. 20 minutes later. Ha? Sikat ka. Ikaw pagkuan ka pagbangka kay pabidyuhan ka nako. Mahadlok mga mauwam kasi munaw nga na. Parihas naman ta mga people. Malag kasabaan ka? Ha? Ako po. Makitaan lagi ka ani. Bala. Kung na malunod na. Nakalublob man na. Ari ra?